Maayong hapon. Unsay pasabot ni Kristo sa ebanghelyo gahapon sa iyang pag-ingon nga sa langit dili na magminyo ay. Ang tubag nga sa langit wala nay mulimit or mupugong sa atong relasyon o connection sa usag-usa. Diri manggod sa kalibutan, limitado kaayo ta. Diri ratataman kung moingon tag time. Diri ratataman kung moingon tag distance. Moingon pud tag balaod, maura ni ang atong mahimo diri ratataman. Bisan gani ang atong lawas, mulimit pud ni nato diri ratataman maura ni ang atong mahimo. Pero sa langit mga igsuon, wala nay mulimit nga time, distance, balaod bisan atong lawas sa atong pagpalig-on sa relasyon sa usag-usa. Nga iniduol nako nga nanay nga niingon, Father, gikan ko sa Hong Kong as OFW ug niuli ko dinhi for good kuyog sa akong pamilya. Abi nimo, Father, daghan kaayong mga Bisaya dito sa Hong Kong nga nagsunod sa imong videos kada adlaw. Abi ninyo mga igsoon, pagkadungog yun ako ato, natandog kaayo ko, gikumot ang akong kasing-kasing, kay bisag wala migailaan ng mga Bisaya diya sa Hong Kong nga nagtrabaho. Pero nabati nako ang koneksyon namo sa usag-usa. Nga suod kaayo mi, bisag wala migaila. That is heaven. Maunang, before ko mupadayon, magpasalamat ko sa tanan nga OFWs, mga Bisaya natong mga igsuon diha sa Hong Kong. Daghan kayong salamat sa inyong pagsunod ug pagpamalandong kada adlaw. Ug ingon man sa ubang mga lugar nga mga OFWs nga nagsunod nato sa Amerika, sa mga Arab countries, salamat kaayo sa inyong pagsunod ug pagpamalandong. Nabati nako, suod ta bisag wala tagaila. We are connected. That is heaven. So at this point mga igsuon, atong iampo ang mga OFWs nga tua in taon sa layo ug ang ilang pamilya nga nahibilin diri sa Pilipinas. Ngano atong iampo? Nga unta, dili nila himuon nga babag ang ilang distance sa usag-usa. Diya sa ilang pagpaningkamot nga mulig-on ug mulalumpa ang ilang connection ug relasyon sa usag-usa. Daghan manggukong madungog nga reklamo. Father, nagkabulag yun mi, nagkahinay ang among relasyon tungod kay long distance relationship mi. Tua sa layo di ara ko diri. No. Ayaw himo ang babag. Ang imong distance sa iyaha nga tua sa layo sa inyong pagpaningkamot nga mulig-on mo sa relasyon. Mao ni ang atong iampo nga bisan lagyo mo musamot unta gihapon kalalom ang inyong relasyon. Unsaon man nato na nga bisag lagyo ta. Number 1, mag-inampo ay ta. Iampo ang tuas layo ug sila pud mo ampo unta para nato. We are connected by prayer, not by distance. Okay? Another thing, nga ikaw nga naa sa layo, pag tinarong, ayaw pagbinuang. Ug ako pud nga nabilin dinhi, magtinarong pug ko ug dili magbinuang. We are connected in that way, not by distance. Pagkaninduta, nga bisag lagyo, nilalom gihapon ang inyong relasyon sa usag-usa. Maunay langit. Ug ato nang sugdan diri karon. Okay? God bless.